Sa primero nga series ng KURATSA, waray ba kundi naton sayo nga kagawad din sa Barangay Opong, Honorable Dante Alata, papadisan man sa madurutong school head sa Opong Elementary School, Ma'am Marilyn Tan. Tukar, Maestro. Malfunction sound system. Honorable Dante Alata ng Mamalintan, iyo na sayaw sa KURATSA. Darakong salamat kagawad ang tialata ang Ma'am Marilyn Tan sa iyo maupay nga pagsayaw sa KURATSA.